higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami nagpasalamat nga ikaw nagahatag pagihapon og lugway nga kahigayunan nga ang mga pulong sa kamatuoran ikasabod dinhi sa kahanginan. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan kini nga programa o kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa nagalain-laing dapit diin sa mga nagapaminaw ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila Ginoo imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa unahan ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay. Bahin hinuon ni anang naunang Timoteo 4, sir. Kami nakasabot na gyud ni ana kay tinuod man na kadaghan na nimo gipasabot og ni Sir Libe nga maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios pero dili pod husto nga sabton nga tungod kay maayo ang tanang butang makaon og ipakaon. Kasabot namin ni ana pero do na may uban lagi nga nagduha-duha pa nga wa kaayo pa sila mahayagi mauna nga nangutana unya kami pod nga nakasabot na aw igo na lansad ming maminaw kay naa may wala pa makasabot. Salamat sa pagbasa sir. Si Rinaldo di Aini ang inyong suki nga tigpaminaw. Hapit na ang panahon sir para sa usa ka dalan nga atong subayon. Salamat. Okay, salamat sad kaayo no. Anang mga inunta makapabuhi sa dugo nga mga pasalig o mga saada. Okay, niya patay basahon. Brad Lister, hinahinay na lang og kamang ngadto sa impyerno. Padala na lang og dako nga truck sa bumbero. Kaligo daan og asite sa bumbero. Gikan ikang parinimi hilig yaning kuan man murag reaction po niya ni adtong kuan ni Lister Alfas lagi no. Okay, ni apay kining atong basahon iyaning kuan pa ni ayong gabi prejon og parilibi. Daghan lagi sila pero daghan pod lagi ang mga sunugonon, daghan sugnod sa impyerno. Sorry Brad Lister, apil ka nga sunugon. Nagikan gihapon to sa contribution ni Parinimi Hilig diha sa Nailon. Well, ni apatay basahon ni okay. Tinuod na pastor, dili gyud misupak nga ang una ging nasad-an ni Adan ug ni Iba gikaon manggod nila ang gidili sa Dios. Unya dako gyud kaayo og kahimuan nga sakto ang imo nga panghuna-huna
nga gikan niadto hangtod karon si Satanas nagaudyok gihapon sa tao nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Salamat sa pagpasabot ninyo dinhis kahanginan si Romulo di Aini o kauban sa akong asawag mga anak og umagad. Salamat kaayo Brother Romulo. Unya hinaot pa nga kuan sad kana na ang inyong tagaan o palapdan ang inyong pagpaminaw. Kung okay lang sa inyo, testing ragud mo og bisita sa simbahan sa Seventh Day Adventist during Sabbath day, no? Kay Sabado ra magidna nga naay kay Sabado ang igpapahulay. Diha sa pagpahulay sa adlaw Sabado, kabahin na niana ang pagsimba. Kini apatay basahon. Okay, Kuya June, mo greet di ako og happy birthday sa ako nga Manang Gina, Manang Jean. Salamat gyud in town kada nimo sweldo manang. Makatulo man pod atong luha manang uy. Imo mangyud kung handumon palitan gyud ko nimo og burger og dili spaghetti. Salamat gyud kaayo manang. Akong gikalipay nga nahimo ta ka nga ate or manang. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat pod. No? Okay, mga higala, sa dili pa lang ta mo irugsunan, ato na lang usa ning hunungan ang pagbasa sa mga text messages kay naatay hatagan pog atensyon sa pagtubag karon niya sa dili pa mubasa si Brother Libby og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sang malili diha atong monitor aron atong mahibaluan kung asang dapita o diing lugaran nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So maayong gabi no sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga makaigalaan kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast kamong tanan mga kahigalaan kinasingkasing namo nga gina-welcome o gikalipay namo ang inyong makanunayon nga pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kung naamoy mga importanteng mga messages mahigala, panahon na nga inyong isend din hino, pwede sa among mga number ni Brother John or pwede sa atong comment section mahigala sa Facebook. Kana kung naamoy mga birthday greetings ba or uban pa nga mga importante kaayo nga messages nga inyong ipadangat sa inyong mga minahal sa kinabuhi and mga friends, so kalipay na muna or pwede sa aris comment section nato higala niya. Palihog lang pod nga atong i-share ang ato nga programa karon aron sa igon na daghan ang makapamati, daghan ang mabless mga higala sa ilang pagpamati sa ato nga programa dinhi. Patamasayod nga ang inyong mga friend nga inyong gisharean sa programa ang pangutana nga atong gitagag pagtaga dinhi basig mausay pangutana nga naa silang unahuna di pag-send ninyo, pag-share ninyo na blessed higala sila, lipay sila nga inyong gisharean sa programa sa pulong sa Ginoo nga makasabot sila, makasabot po sila sa pulong sa Ginoo nga ilang gikalipgan makaigalaan. So ato na gina-welcome. So namoy mga pangutana panahon na nga inyong isend kay aron ato na matagaan niya higayon sa pagtubag ang inyong mga pangutana. Okay, dili ta magdugay mahigala ato ning tagdon ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ni si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ininyo anha Kuya John og Kuya Libby og sa tanang listeners and viewers ani nga programa gapadayon na minaw. Salamat sa pagbasa, amping mo kanunay and God bless. Nya nag-send siya og kamot nga nagpray og heart. Salamat kayo Sister Nuna Punay. Niya pod si Jenny Rama Fermin, nag-send pod siya duha ka mga heart og kamot nga nagpray. So thank you kayo Sister Jane uban sa imong tibok family. Niya sad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John,
Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga makanunayong nagsunod ning programa og sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. So salamat kayo sa imong kanunay jud no, way palta nga pagsunod sa atong programa. Gikan ni sa Saudi Arabia niya po gikan sa Saudi gyapon si Sister J. Marie Kalapuan. Nag-send siya og heart og tulo ka kamot nga nag-pray. So salamat kayo Sister J. Marie sa imo nga pag-pray og paglab sa ato nga program. Okay na po si Brother Jake Sumalinog. Maayong gabi Brad Levy og Brad John. Nilantaw ko debate ni Pastor Chris og ni Darwin. Tinuod na no kay karon man gyud atol man gyud karong orasa. Okay na po si Arthur Alito Francisco. Anya nag-send siya og picture nga nagkatawa na heart o kamot nga nag-pray. So thank you kayo Brother Arthur Francisco. Anya niya po Brother Rufino Moreno. Nag-send po siya og kamot nga nag-pray o nag-heart. Thank you kayo Brother Rufino. Niya sad si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa tanan nga mga naminaw og mitan-aw niining inyong programa sir. Ingon man usab diha kaninyo sa station. God bless. So salamat po kayo Sister Erlinda Estaura. God bless also. Nag-send siya og kamot nga nag-pray. Niya po si Million Silasol. Nag-send po siya og heart og tulo ka kamot nga nag-pray. So thank you kayo Sister Million Silasol. Niya po si Arthur Alito Francisco. Brad, maayong gabi og God bless sa inyo og sa tanan nga namate. Okay, maayong gabi isa no Brother Arthur Francisco. Salamat po sa imong kanunay pagsunod sa atong programa. Niya po si Sister Rosemary Gutierrez. Maayong gabi ni mo di Sister Rosemary. Kauban kang Brother Felipe Gutierrez no Diaz Mabuli, mga silingan nato diya maayong gabi nila ni Chari diya de la Cruz Nogas no unya tanan diya atong mga silingan sa Mabuli nga nagtan-aw karon. So maayong gabi ng tanan. Yan ang mensahe ni Sister Rosemary. Mayong gabi Brad. So good evening. O ni ato ning dalkyatan pagtan-aw higala kining isa pikas nga screen. Ato ning pangbasahon ang mga kahigalaan nato nga nag-like sa ato nga program. Ang uban nag-send og heart, nagpasabot nga gilab ang atong programa. Aritas nag-like ni Brother Ronilo Itang, Brother Gerardo Labetania. So good evening Brother Luloy uban si imong tibok family. Niya po si Erlinda Neri. May gabi ini mo dade nami banji no. Salamat kayo sa inyong paghatag og panahon sa ato nga programa. God bless you and your family. Okay niya po si Erlinda Neri Istaura, Abner Dualio, Tris Jamin Jaime, Meliod Silasol. Niya sad si Brother Elmodam Flores. Arita sa nag-send og heart mahigala. Niya si Maryfel Vargas, si Erex Sinoy. So may gabi ni mo adong Erex. Niya po si J. Marie Kalapuan, Lane of Kiria, Arthur Alito Francisco, Rosemary Gutierrez, niya sa Jolina, Dick Viralio Perpetua, Sherwin Orsal, Basilio Tiro Notarion Jr., Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Nunahani Monterde Punay og Gini Rama Fermen. Okay, muni ato mga nakita higala dinhi sa screen. Ani arita sa ako nga cellphone ato ning tan-awon ang mga kahigalaan nga nag-heart. Ato nakita dinhi si Gini Rama Fermen, Donji Orsal Ayuso, Nike Sumalinog, ni Apostong Bob Ritoya, Sherwin Orsal, ni Asad si Mercedita Sumalinog. So maayong gabi ni mo di Sister Mercy
uban sa imong tibuok panimalay, no? Good evening yung tanan diyan. Ito turon pod ilanan. May isang gabi nas mabuli ito mga silingan. So sa tanan na lang gayod nga naminaw karong gabi na sa tanan nga naglantaw sa atong live broadcast mga kaigalaan, kinasing-kasing muna mo nga gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay? Siguro, anak kay basahon niya, Brother John? Okay, kanini nga ako na lang ni hunungan Brother Libby ni apay mga basahunon pero sa sunod na lang ni kay aron nga makahatag-tag taas-taas nga oras sa ato ang programa kay ato ning tubagon karon kining inunta lahi, no? Since from the beginning lahi ning kuan kining pangutanaha kay iya kuno ning natuklasan sa sige niyag kulikot sa cellphone na iya pong gi-refer sa atong program. Okay, di kong basahon di ay gikan kang Sternate Insinso. Good evening karon good evening kon timbang-timbangon karon ang ayong kahimtang ang gamay nga pundok maoy sa taas ang daghan maoy naas ubos, di ba? Thanks. Nagisiya ning reaction atong gitubag Brother John. Yes. Kaysa atong mabasa gods pinadayag kapitulo 20 bersikulo 7 paingon sa 10, ang mahimong kauban sa yawa nga pag-aulanan sa kalayo ang kadaghanon sama man sa bunbon sa dagat. Unya ang gisulti god atong nangutana nga bisag dublihon pa ta dili pagihapon ta makatumbas sa gidaghanon nila nga mga Roman Catholic. Ato na nga gipasabot, nasabtan na sa atong mga mahal nga tigpaminaw kay nasabtan naman nila ang ilang himuon ang pagbubalanse, ang pagpamalandong kung asa sila mulugar aron maangkon sad ang kaluwasan. Okay, ini pa itong basahon ni sulod si Brother Jacob Sumalinog. Mayong gabi sa tanan unya nag-send siya og duha ka mga heart. So thank you kayo Brother Jacob or Brother Leo Sumalinog diha sa Libho. So akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, daghang kaayong salamat Brother Libby. Okay, ato ning basahon. Brother John, maayong gabi ninyo dinha sa estasyonan ug sa tanan nga naminaw. Sa akong pagduki-duki sa cellphone, akong nabasa nga dunay nagpost nga kana kunong Jesus ang gipasabot ni ana nga kabayo baboy ug ang nag-asimbol kuno ni ana si William Tyndale ni adtong tuig 525 usa kuno na kapari unsa na katinuod. Okay, daghang kay salamat no unya dili na namo ma-mention ni kay kananaang LD ramani diri ang gibutang nimo letter L o letter D. Siguro kining letter L sinugdanan ni imong ngalan, ang D mao sad ning sinugdanan sa imong apelyido. So kanang imong nakita og nabasa hangtod karon maunay amo gyud nga ingnon talang pagkasulti nga ginahimong topic sa nagdala ni ana nga doktrina, no? Sa ginagdala ana nga doktrina. Pero among ibalik pagpahinumdom nga kini nga programa based on the Bible ni, gibase ni sa Biblia ang mga tubag ug pagpasabot. Karon mahitungod niya ng ilang kaugalingon ba nga mga panghuna-huna nga ang kanang pulong Hesus sa Latin na siya o sa Latin nagkuang kuno na og kanang sa he kanang G iba he male horse kuno na unya sa kanana ang Latin Greek matud pas akong kachat-chat nga kanana ang baboy kuno na so dili na lang ta magpakisusi kung unsa pang bahina o mga matanga sa sources nga iyang gigikanan o gitun-an kay unang-una dili man ta nagtutok diha kundili ang atong gitutukan ang nahisulat man sa Biblia.
Kay lagi ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, pagpanulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. So focus ta sa mga butang nga nahisgutan dinhi sa Biblia. Dili ng ilang mga kuro-kuro o haka-haka kung diin silang bahina o kinsang mga tawhana ang gihimo nilang sources ni anang ilang gihuptan kunuhay nga mga kamatuoran. Timan nga niata nagbase sa Biblia kay ang tibok Biblia gituga ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ug kay ang Dios man mo'y nagtuga ug ang Dios man mo'y nagtudlo, makalaon ta nga ang gituga o gimugna sa Dios, ang gitudlo sa Dios dili mahimo nga kapalabuan kung unsa man ang kaalam ug kahibalo ang naabot sa tao ni ining kinabuhian ni kalibutan na. Kay lagi gisultis Biblia nga ang kaalam sa kalibutan kabuangan lamang na sa Dios. Karon ni kung atong tan-awon, dili man na mahitabo nga ug naa may ilang makita nga kuno sa tuig 525 usa ka pari nga si William Tyndale mo'y nag-asimbol ni anang Ginoong Hesus muna nga ang ilang akusasyon nga kutob sa mga taong nagasimba ug nagampo kang Ginoong Hesus ang ilang giampuan kabayo ug baboy. Inyong makita ba ang pagkalahi gid kayo, pagkalayo ra gyud sa kamatuoran. Karon kay ang balaang kasulatan man gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon gitudlo ba dinhis balaang kasulatan ang mao nga butang nga gihisgutan? O ni ako no be pamatian kuno ninyo ni sa gihisgutan dinhi. Sumala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hanggang 23 kung unsay mga pagpamatuod dinhi. Ang ato mga pamatuod sa Biblia nga gituga o gitudlo sa Dios, dili mga pamatuod nga gituga o gitudlo lamang sa tao. Kay kung ato pa nang ialaw ng gitudlo sa tao, dili na lang ta mo kuas gitudlo sa Ginoo. So ang ato Biblia man, so kung unsay ilang mga pamatuod diha, kami wa milabot niya na kay ang amo nga paghatod diha sa inyo mga pamatuod nga gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Kay nga naman, ang Biblia giilani nga pulong sa Dios. Ang Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ug kay kamatuoran man ang pulong sa Dios, mao nay hinungdan nga kami diri naningkamot kami nga ang kamatuoran mapaabot dinha sa inyo. Kay gituga guni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang gitudlo sa Dios maupod nay among gihisgutan o gitudlo niini nga programa aron nga kamo dinhang mga naminaw, kamong mga naminaw, makasiguro mo nga ang inyong nadunggan ug nabatian dili tinumutumo. So ato kunong basihan ang pamatuod sa Biblia. Kung kanang ilang pagpamatuod nga ang gipasabot anang unya male horse sumas lang pagtuon unya ang sus is ba mo kuno na nga baboy, kabayo baboy, pagkalayo ba sa kamatuoran ni anang ilahang mga pagpamatuod? Unya niaw atong basahon niya, ug ang pag-anak kang Hesu Kristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Timan ako usang kuanan sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Tanawa, ikaduhang Pedro 1:21 nangingon, tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan nga tungod sa mando sa balaang Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios.
Meaning nga ang mga balaang mga tao nga gimanduan sa Espiritu Santo nga nanagpanulti dili ila na kundili iyas balaang Espiritu Santo nga gimando kanila. So unsa may gisultis mga balaang tao o nga gimando sa balaang Espiritu Santo? Well, balikan ko nigbasa sumala sa Mateo 1:18 hanggang 23 nagingon. Og ang pag-anak kang Hesukristo timan-igod ninyo kay ilang pamatuod nga ang kanang kuan kanang kabayo baboy layo ra gyud na kung Biblia mo'y basihan. Nagingon dinhi ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose sa wala pa sila mag-usa siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Tanawa ha? Unya ingon ini, ug si Jose nga iyang bana sanglitaw man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpamalandong siya sa pagbuhat niini tan-awa usa ka manlulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Timan-i nga si Jose gusto unta nga makigbulag kang Maria kay iya mang nakaplagan nga ang babae nga iyang gipakaslan nagsamkon but pasabot nagsabak ni Mabdos. Ug unya tungod lagi gisgutan ni kay tao man siyang matarong ug dili magpakaulaw kang Maria, gusto niyang makigbulag siya sa hilom. Pero tanawa usa ka manulunda nga mitungha niya pinaagis usa ka damgo nga nag-ingon nga Jose anak ni David, ayaw pagpangnuko pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Mo ni pagpasabot sa manulunda. Padayon ng tagbasa kung unsa pay dugang pagpasabot sa manulunda. Nagingon og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imong paganganlan si Jesus. Tanaw ha? Ang manulunda mao'y nagpasabot kang Jose nga kining gisamkon ni Maria ianak niyang usa ka bata nga lalaki ug siya imong panganganlag si Jesus. Unya sa ila na hinuon kabayo baboy pagkalayo romaniana unsa may mga basihan nila sa kanang gitawag og theological study may tungod niya na doon na ba'y ilang makita nga mga kamaturan nga ang mga Bible scholars nagpamatuod sigon sa ilang gipamatuod timan ibaya ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo ug dinhi sa Mateo timan nga mando ni sa Espiritu ang manulunda nagsulti Jose anak ni David, ayaw pagpangnuko pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon lalang sa Espiritu Santo ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlag si Jesus kay siya mauman ang magaluwas yang katawan gikan sa ilang mga sala. Gikan gyud ni sa baba sa manulunda. Wa maghunahuna si Maria, wa maghunahuna si Jose, wa sila magplano nga kun kining bataa mahimugso na ni ato ning panganlan og ingon ni ana nga ngalan. Kundili ang manlulunda misulti sa kang Jose nga inikataw ni ining bataa kay lalaki man paganganlag si Jesus kay siya mauman ang magaluwas yung mga taon gikan silang mga sala. Karon ila ng sabton nga kabayo baboy na kaindako namang imposible nga ang kabayo ug ang baboy mahimo na nga kuan, mahimo na nga manluluwas. Unya karon giingon nga ang nag-asimbol ni ana si William Tyndale ni adtong 525. Si William Tyndale usa ni kapare nga Romano Katoliko kung unsa may iyang gipadayag ug unsa may iyang gipaambit sa uban wala gyud milabot ni ana kung sa niadtong tuig 525 maoy pag-asimbol niya nga ang Ginoong Hesus kabayo baboy wa milabot ni ana kay ang atong gibasihan ang Biblia ingon nga kini siya pulong sa Dios
ug unya ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. So ang manulunda hayag dayag og klaro nga nagsulti mahitungod anang Hesus dili kay kabayo baboy. Naunsa naman ning uban intaw nagpataka na malangyod og sultis nila, nagpataka na malagdiskubre. Mao man ni mahimong resulta sa mga tao ba nga mukuan kana na ang mulapas na sa gitudlo sa Ginoo. Unya nag-ingod dinhi kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon. Tan-awa usa ka birhen magasamkon og mag-anak og usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. So kining Hesus o kining pulong Emmanuel dunay dako nga kaangtanan, dunay dako nga pagpasabot nga ang kahulugan nini ang Dios uban kanato. Karon atong tugutan apan dili nato uyunan nga si William Tyndale maoy nag-asimbol ni ana niadtong tuig 525. Asa man nimo na maprueba sa Biblia nga ang tao mag-asimbol og Ginoo nga Hesukristo ug unya mo'y magluwa sa sala sa mga katawhan? Ilar na nga mga panghuna-huna ug wa na itudlo sa Biblia. Biblically, ang gisulti sa manlulunda uban sa panagda sa propeta ug mando sa Espiritu Santo nga ang Hesus siya mauman ang magaluwa sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Karon, sa panahon sa mga apostoles, gigamit gihapon ni ngalana. Maingon nga ang manlulunda nagasulti kang Jose, maingon nga ang Espiritu Santo na nagpanulti sa mga balaang tao sa Dios, sa pagpangwali sa mga apostoles, gigamit gihapon ni ngalana. Wa man sila nagpasabot dinhi nga kay nganuman bisag unsa pay pamatuod sa mga tao, mahitungod anang bahina ang Biblia nabuo na. Gituga nas Ginoo, gitudlo ng daan sa Ginoo. Busa kun unsa may inyong nadungog og nabati nga lahi sa gitudlo dinhis Biblia, kini nga programa dili na manginlabot paana. Kay nganuman ang niya sa Biblia mo'y ato nga gipasabot dinhis kanginan. Tan-awa gud ninyo sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 ug 37 38 ingon niini gigamit gihapon dili kay si William Tyndale mo'y nag-asimbol aning ngalang Hesus nga kabayo baboy. Naunsa man ning mga tawhana unya pangutan-on nimo na og duna bay mga basis ni ana sa gitawag og theological study? Wala gid kay mabasa nga ang mga theology nagpasabot naghisgot mahitungod ni ana. Ang ilar ana maura gina ang ilang pagkatontology dili theology. Di akon atong basahon sa 2:36 paingon sa 38 ingon ini ang gisulti dinhi sa pagwalis mga apostoles. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus, tanaw, Jesus gihimong Ginoo o Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Kinsay nagmando niini? Ang balaang Espiritu Santo. Kinsay na nagpanulti niini? Ang mga balaang tao. Busa kanang ilang mga pagtudlo labag o lahi supak sa gitudlo sa Biblia ug tungod ni ana ang mga gitudlo sa Biblia mao isunda. Nagwali sila Jesus. Unya naging sa ilang pagkadungog diini gisakitan sila sa ilang mga kasing-kasing ug nangutana sila kang Pedro ug sa ubang apostoles, mga igsuon unsa may among pagabuhaton? Niya ang tubag ni Apostol Pedro sa 38 ug si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo ug pabautismo kamo sa matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa iyong masala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Gimando na sa balang Espiritu Santo, ang gimanduan ang balaang tao, unya maghinulsol ug magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa sala. Unya karon ang Jesus nga gihisgutan ilang lubagon nga kabayo baboy, asa makapruywas Biblia nga ang kabayo ug ang baboy makapasaylo sa sala sa katawhan? So, brother,
dili man namo mabanggit imong ngalan kay duha ra man ni ka liter ni dire, pero hinaot pa nga ang imong nadubatian ug nadunggan ubang sa tanang naminaw karon, nahayagan mo nga kana bakak na. O unya ayaw mog tuo niya na, ha? Ayaw mog tuo na. Tuhuin ninyo ang gisulti sa Biblia, ayaw ng ilang gisulti. Kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kon unsay gitudlo sa Biblia, kana siya kamaturan. Kay sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang Juan 14:6 nagingon si Jesus, I am the way, the truth, and the light. Sa Jesus ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. So ayaw mo padala nga lubagon lang sa mga tao nga wa gani ka eskwelag theology, kay ang gitun-an ang pagkatontology. So ayaw mo na kawa na mga theological basis ng ilang gipanudlo. Ang ato dinhi biblical gini atong gitudlo, atong gisulti dinhi kay ang kasulatan gituga man sa Dios alang sa pagpanudlo. Dalaygon ka higala nga nakadungog sa pulong sa Dios. Si Brother Libby ato usad nga tagaan og kahigayunan sa pagpasabot, pagpatinaw sa inyong nakasabot og natin-awa na nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Kaya sa to niya paghanay ang iya nga pangutana. Ang iya dire Brother Libby nga sa iya lagi kunong pagkuti-kuti sa cellphone, iyahang nakita nga duna lagi nagpost nga kana kuno sa Latin words lagi kuno na ang pulong nga kuan asya ang he tupad iba nga kana na ang male horse, laki nga kabayo. Unya sa kanang kuan pug kuno Greek and Latin, ang kana kuno nga kanang sus is us kuan kuno na baboy. So meaning nga dunay duha ka kahulugan, kabayo ug baboy ang gipasabot ni ana. In short, nga ang kita kuno nagampo lagi sa kabayo ug baboy. Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning basahon ni si Chel Notario Aragon. Nag-send siya og kamot nagpray og heart. Anya niya pod si Roland Nere Ginon. Maayong gabi Badlib og Brother John. Late nako nagtan-aw sa inyong programa kay walay signal sa internet karon lang ko. Nag-open welcome sa inyong tulumanon. God bless kaninyo og sa tanang kaigsuonan. So God bless also Brother Roland Ginon. Better late than never, brother. Okay, ato ning tanaw ni si Brother Alben Risoor. Mayong gabi ni mo dia Brother Albino diha sa Kadwawan. O niya pod si Ginalyn Lumuntad, John A. Magdadaro. O niya pod si Matthew Anderson, si Mark Christian Ferrarin Gloria. Okay no, arita sa Pikas, itas nag-heart. Niya say mga nahigduga nga naglantaw kauban nato karon sa programa. Okay, niya si Brother Jerry na Ilon, Roger Noval de los Santos, niya po si Mensi Gabisay Sinadhan Hidokos, Basilio Tero, Notarion Junior, ato sa nakita din si Dick Beralio Perpetua, Caroline Mariquet Galiaris, Yasad si Jolina, si Jaya Ikarma Amoroto. Okay, ni Apostel Notario Aragon, Jaina Claves. Okay, no, mauna yung mga nahiduga nga naglantaw karon sa ato nga tulumanon, no? So, bali ato ta mga higalas pangutana. Namang ko'y tao nga kanang ang Hebreo ilang ipasabot nga Grigo. Naglahi baya na og meaning. Sa maraguna sa Cebuano Hilonggo, mingon gani kog sagbot diri sa kanang atua Cebuano. Unsa na silunggo ng sagbot ba jud? Ay sagbot man na gihapon. Ha? Sagbot ra man gihapon sa Hilonggo. Mura man ang sagbot nato diri ang ila dito, murag bulbul.
sabot na dili sagbot. O Moingon sabot ka na. nga sabot Oh. nga wa man kay pagsabot sa ato o sa ila na wa ka makaintindi dili na sagbot. Wa ka kasabot sa ato pa wa ka makaintindi sa ila na sa ato wa kasabot sa ila wa makaintindi. Way makaintindi. Yes. So naay mga sinultihan nato dire nga lain bastos paminawon gani ngadto sa kanang ngadto sa Ilonggo, napoy ka Silonggo nga murag lain po diri sa Cebuano nga kun imong sabtog Cebuano medyo lain kayo. So kining bahina mahitungod sa ilang isyu nga ang Hesus kuno kuanlay ko na kabayo o baboy ila raman sana, no? So nagbuhat unta silang Biblia nga muna ilang gibutang wa na butangi og Ginoong Hesus pero naa ba na sila Bible ana? Waoy ang Isos mga higala sa Greek ang sa Greek Isos aniya ari ka sa Hebreo kanang Isos gitawag na sa Hebreo og Yezua aniya kanang ari pong kadiri sa ilang isyu ana ari ka sa Hebreo kanang sos Hebreo ilang gitawag og kabayo sa Hebreo kanang sos Isos di man na siya Greek man na ang Isos nagkahulugan ka nag Hesus anya ilang butang og sos ari sa Hebreo naman sana ari nung kas Isos Greek Jesus anya ang sos kabayo muna nga ayog sabta ang Greek og Hebreo samara na sa samaragod na sa atong gisgutan kaganiha nga dunay sinultihan nato diri pinulungan nato nga kon imong ibase sa laing sultihan pod imong sabton sa laing ato sa ilaha medyo lain og kahulugan niya lang ko'y basahon dinhi mga kahigala niya ko'y basahon dinhi matod pa dinhi niya sa kakomentaryo si Mateo, Marcos, Lucas og si Juan sa ilang pag-asoy sa sugilanon sa Ebanghelyo kanunay nagagamit og ngalan nga Hesus sa pag-ila sa ilang Ginoo. Ang Griego nga Isos mao usa ka hubad gikan sa Aramaic nga Yezua gikan sa Hebreo nga Yehoshua. Joshua nagkahulugan og si Yahweh mao ang kaluwasan. Giingnan ni manulunda Gabriel si Jose sa pagngalan sa unang bata ni Maria og Hesus kay siya magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala sa Mateo 1:21 na. Sa kapanahunan sa bag-ong tugon ang Hesus usa ka common nga ngalan. Komentary niya kung ibasa, Bible komentary ni. Sa kapanahunan sa bag-ong tugon ang Hesus usa ka common kaayo nga ngalan nga ingalan sa mga Hudiyo sa mga batang lalaki. Himuon kini sa mga inahan sa Israel tungod silang handom nga mahimong inahan sa Mesiyas. Ang bata nga nganlan og Hesus nagpahayag sa pagtuos pamilya nga dunay umaabot nga manluluwas kay ang ngalang Hesus ang kahulugan manluluwas. Ang Kristo sab nagkahulugan usab og Mesiyas sa Hebreo. Sa unang tan-aw, ang duha kanausa nga ngalan Hesus Kristo o Kristo Hesus daw usa lang ang kahulugan. Ang pagkalangkob nini hinuon nahimong usa ka kusganon sa pagsugid sa pagtuo nga si Hesus Nazareth, anak ni Maria, anak sa tao mao gayud si Kristo, ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug busa usa ka pag-angkon sa pagtuo diha sa pagkausa sa Dios nun og tawhanon nga makinayahan diha sa usa ka persona. Mabasa ka na sa Bible Commentary sa volume 8 page 569 mga higala. So gayon isunan ang Kristo Jesus nahimo na nga common kaayo nga ginagamit
mga kahigalaan. Mao ni common ginagamit bisan sa Bible, no? Aniya gani bisan asa ka nga magtan-aw sa Bible naa na ang pulong Hesus Kristo or Jesus Christ, meaning si Kristo ang atong manluluwas o niya ang pulong Kristo Mesiyas mga higala. So ang importante atong tuhuan si Kristo mga higala. Atong tuhuan si Kristo dawato nato nga siya atong manluluwas o niya siya atong Mesiyas nga mobalik nga nis kalibutan. So wa naman tayo miabot magyud ang panahon sa ato nga tinutuban sa di pahigpit a puso niyang ato nga timsong mga higala. Mga higala, mag-ampo kita. Dalampanan ug mahigugmaon ka Dios. Salamat sa kalampusan sa imong pulong kabuhi ang tanang mga nagapaminaw.